Kini ang akong suliran. Aw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan lang ko niyo sa pangan nga Inday, hingkod ang pangidaron, single. Tago na lang sad ang kompleto kong address sa Zamboanga del Norte. Dili gini akong suliran. Suliran kini sa akong iyaan nga minyo ug sa iyang mga gipamati. Ug may mga kahibong sab ko sa nihitabo niya ug sa iyang bana. Aron niyo hisabtan, sugdo na ako dihang bago pa siyang naminyo. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, Oh, naunsa ka, Inday. Naginukto pa man din mo. Gilain naman ko nga naman yun na siya, bibi ma, uy, wa naman ko'y suod. Kay kami manggod ang suod dihang dalaga pa siya. Kay di naman maglagyo ang among edad. Ah, usaot taman nga naminyo naman siya. Di na gyud to makadali-dalig laag kay may bana namang agdon, may bana namang pananghiran. Ana dahil na ma. Butan dahil ta sa atong bana sa atong buhaton. Te, di ako magminyo eh, kung maumang gani na. Oy, baya, ayo panganti anak daan. Kay og makauyab ka na. Basin pag, magpakisik ka unya namong papa nimo nga magminyo ka na. Uy, simba ko ma, layo pa kayo nung mahitabo. Mag-enjoy sa ako sa akong pagkadalaga man no. Ah, bantay man bitaw, suway man bitaw kung makauyab na dayon ka. Dili sa lagi kumaoy. Si Tya Bibi ron nga minyo oh. Wala gyud kalaag din sa ato. Ay, kung gimingaw kang tiya nimo, bisitaha sa ila. Ha? Uy, Inday. Hindi ka man sa amo. Kay wa naman kayo to sa amo tiya. Wa naman kay suri-suroy. Ay, daghan kay buhat inis bayad ay. Lahi naman ang kinabuhi minyo. May bana naman ta atimanon. Ha? Ati manon pa di ang bana tiya. Nga dako naman nas Tio Nolfo. Ay, oo eh. Kay mo maniro na itong mga asawa at timanon ang bana. May obligasyon naman ta nila. Na, di lang sa ako magminyo uy kun maumang gani na tiya. Dili pa ko ready nga mo ati man og bana. Asula di ay. Mao gyud. Aw, kung di ka paandam, ayaw sa gyugsod. Abi ko ba kun kitay ati manon sa bana? Uy, sila may nagtrabaho. Mao atimanon gyud ato sila. Ay, mao ba? Og gawas may obligasyon tas pag atiman nila maadlaw, may obligasyon pag gyud magabi. Ha? Bitaw. Musulti na lang jud ko ni tanan, Inday. Kay suot naman kapag umangkon. Mabitaw nga wala ko musuri human may makasal. Kay basig mailhan ang akong linaktan. Ha? Kay naunsa man di ay katiya. Paminaw ha. Ingon inis ni Nolfo nimo. Hanggaw manis, baby. Ngano gisultihan ka man ana niya? Gipasidan anak ko niya ma nga og dili kuno ko ready pa ana, dili lang sa kuno ko magminyo. Bisa na. Dili na angay niyang isulti nimo nga daga ka pa oy. Aw mawag gid aning baby oy. Anong ipanulti man niyang ilang gibuhat ni Nulpo ngayang bana? Di magidunta na angay ipanulti o sa may gibuhat nilang magtiayon. Aw, okay ra man sad noon ko ma ba. Kay at least ba, ma-aware kong daan. Hadlo ka di ay anak masa. Kapito ta gamiton sa usa ka gabii sa tumbana. Psst, uy. Ba ini ay. Ano ba gisultihan ka man taon anang baby oy? Ay, mas maayo lagi noon ma nga gisultihan kong siya ana. Kay dili lang tingali ko magminyo kun mao man gani na maoy. Inday. Suod na ako nga pagkaiyaan sa bibi na ako. Daan pa nga sa dalaga pa siya nga suod na gid kaayo mi. Kay dili raman maglagyo ang among mga edad. Mao nga magsultihanay mi sa among mga sikreto. Ang sulti niya sa bago pa silang minyo sa iyang nabana, nga kapito ko na siya gamiton sa iyang bana sa usa ka gabii. Na-shock ko kay ingon ana day na. Balak pa ko sa posibleng bation sa akong iyaan. Kay nagreklamo man siya. Unya, Ay, kadugaya day. Naana naman akong tapo adto. Bisag usahay, magdugo jud ko ba. Mong gitudloan kong Nulfo nga magpaibabaw ko. Ha? Ikaw ang magpaibabaw siya? Oo, ako'y mapatong. Aron ko na maka-adjust ko. Pero naa man nung gipamati karon uy. Unsa? Kay unsa may imong gipamati tiya? Magsakit ang akong puson. Ha? Unya, nagngulngul man gani ni Ron. Unsa? Ala ka tiya, basig nadaot na ka. Naambot uy. Nabala ka ba kung unsa sadli? Hala, makadaot eh ng buhata. Pero basin tungod kay nasubrahan lang kagamit ni Tiyo Nolfo tiya, uy. Naambot lang ani uy. Nya ang ang sa balibaran tanang akong pana. Ha? Gamiton gyud gihapon ka bisag may gipamati ka na. Ang ang, asawa man ta. Di ta makabalibad. Hala no. Uy, balibad pud og dili na kaya nimo tiya. Paita sad ana. Hala. Nena di ka Nolfo? Uy. Niya di ka, Inday? Ah, Ay, inday kadiyot lang ha kay kuan ko ilisan si Tiyo Nolfo nimo. Kamo na magsulti. Kanang mo pauli na lang sad ko tiya, bibi. Oo, niya na pauli, Inday. Manihapon sa ta. Ah, ayan na lang, tiyo. Oy, sabay na lang. Sige, adto sa ko ninyo. Ni, lain na sa kong tanaw ni Tiyo Nolfo, oy. Nga nahibaw ko kung sa iyang gibuhat ni Tiya Bibi. Eh, kalai. Oy, Inday. Pa, Nakita ti ka pirmi nga magadtuan sa ilang tiya ni mo, baby. Ang kuan pa, kanang, oo, oo, oo. Ko kun, mingaon ko ni Tiya Bibi. Oy, oy, oy. Ayun na pagsigig adto sa ila, ha? Kay basin og makasamo ka lang nila magtiayon. Dili man sad ko kumuadto didto kanang naa si Tiyo Nolfo pa. Unya naman ko, kanang naara sa ila si Tiya. Ay, bisa na. Makadisturbo kang tiya nimo. Basig may buhaton pa na sila. May mga obligasyon na baya na siya kay minyo naman. May bana na. Mao nga, ayun ang pagsigig adto sa ila, ha? Kay makadisturbo ka lang. Pa, isip teenager, nasud sa akong hunahuna nga kalisod ba di nang magbinyo. Dili ba di ka makabalibad ang mga butanga sa atong bana? Kay naguol man gud ko nga naghuna-huna sa akong iyaan. Ilabi na kay ako iyang sumbungan sa iyang mga gipamati. Daghang kalibo gani sa akong hunahuna, mao ni suway ko og dangop ninyo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Normal ra ba di ay ng kapito gamiton sa bana sa usa ka gabi ilang? Dili ba di ay na makadaot nga matud pa sa akong iyaan, magdugo man kuno siya kadugayan nilang sex sa iyang bana? Ikaduhang pangutana, maayo ba gud ng babay ang mupatong? Dili ba na makadaot sa matres sa babay? Kay may gipamu naman gud ang akong iyaan. Magsakit ko na iyang puson og magngulngul. Ikatulong pangutana, posible na unsa ka di ang akong iyaan nga magsakit man og magngulngul naman kuno ang iyang puson. Delikado ba sa usa ka babay? Kay mutukar-tukar kuno ang pagsakit. Ikaw pa tug katapusang pangutana. Kinahanglan ba mo pakita og doktor ang akong iyaan kay may gibati man siya? Unsa man sad nga klase sa doktor ang iyang duolon? Posible kahang bawalan na siya sa sobrang pakighilawas o oversex? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Inday. Ngayong adlaw, mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Anian sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaniyo sa inyong mga gumunhap ug kalibo sa kinabuhi. Muhatag akong tambag ug solusyon sa inyong mga suliran nga punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulirat, sulat suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Dakbayan sa Sugbo. Tatampo karong adlaw si Inday, in her 20s, taga Zamboanga del Norte. Punto medical ang problema ni Inday. Ako na great ang atong mga suking tigpaminaw da sa Mindanao, no? Mayong pagpaminaw, once again, no? Ako congratulate si Doktora Michelle Go, nga wife ni Dr. Ondo Go, da sa Liloy, Zamboanga del Norte. The same is true ni Khalid ug ni Maisalam Umar, diya sa Pagadian City. Musta naman diya sa Pagadian, ug sa Mulabi. Ni Franklin ug ni Ma'am Juliet Kaminggi diya sa General Luna, Siargao. Wow, Ma'am Juliet ug Franklin, ug wa na gani pandemic, no, nga na namin diya sa inyong lugar sa General Luna sa Siargao. Nindot kani inyong lugar diya. Naa ni sila beach resort ni sila diya si Ma'am Juliet Kaminggi, no? Si Dr. and Mrs. Pipi Costillas diya sa Maasin City. Doc, maayong pagpaminaw og ni Telma Paler Sabisahi. Nahinumdum ko nimo, Telma, taga Zone 1 Sugod, Southern Leyte. Kini si Telma, iyang pamilya sa una amo ning silingan dito sa Barangay Buwak, Sugod, Southern Leyte. Southern Leyte. No, dool gimig balay ani dito sa Barangay Buwak. So, unang pangutana ni Inday, normal ra ba di ay ng kapito gamiton sa sex sa bana sa usa ka gabi lang? Di ba di ay na makadaot nga matud pa sa akong iyaan, magdugo man kuno siya kadugayan nilang sex sa iyang bana? Well, ako lang ganing tubago, no? Kung well lubricated lang ang imong sex organ, ang imong vaginal canal, wala problema gina, no? Nya, ma-arouse ka, no? Kung wala problema kung low well lubricated lang ka, no? Anyway, bata pa man sa noon ka, no? Naay kuan diya, naay inunta tawag ani, lubrication. The problem is kung dry, walay desire. Kay Kani magong balik ko na ka sa mga kadagan, pagpaparehan ng problema ha, the desire or the appetite in doing the act. Kay wala kay desire, wala kay excitement, dili ka mo reach dayon og orgasm, no? So, kung problema diha kung wala kay desire. So, dry ang imong vaginal canal. So, kung dry siya, ma-irritate siya, no? So, mo na gitawag na to og painful nga nga kuan kanang sexual act, dyspareunia ang term na mo ana, dyspareunia. Dapat mutual consent, no, ang kuan para nga you will enjoy the act, no? So akong balikon, okay ra na bisag kapila as long as you are well lubricated, dili kay dry, kay ma-irritate man ang side sa imong vaginal canal and it can cause dyspareunia or painful sexual act. So mao na ako ikasulti sa imong unang pangutana, inday. Kaduhang pangutana, maayo ba gud nang ang babae ang mupatong? Dili ba na ang makadaot sa matre sa babae kay may dimulo man sad ang akong iyaan, magsakit kuno ang iyang puson og magngulngol? Well, it doesn't matter as long as walay dyspareunia. Parehas sa exercise, parehas sa exercise, no? May mo tao sa may saktong exercise kanang mo-enjoy ka. So unsa may sakto nga inunta positioning sa inyong pakighilawas, as long as you enjoy, wala ko i-recommend nga what position, no? As long as kung balikon, it doesn't cause dyspareunia. So like exercise, na happy ka, enjoy ka, mao na siya. The best position is when you are comfortable. Mao na akong ikaingon, no? Ang pain man gud during or after intercourse because akong balikon of lack of lubrication, gitawag ni siya, maka-cause man siya vaginismus, term ni siya nga ang vagina mo involuntarily mo constrict nga spasm. So common ni siya sa katong mga babae nga na stress, no? O kung naa kay pelvic inflammatory disease or cervical or lower uterine damage, this can cause pain or discomfort. So balik ko na ko, whatever position you can do it, as long as you are comfortable, happy, okay, proceed, no? Ikatulong pangutana. Posible naunsa na kaha diay ang akong iyaan nga magsakit og magngulngol naman kuno ang iyang puson. Delikado ba na sa usa ka babae kay mutukar-tukar kuno ang pagsakit? Well, we have to determine kung wa bay diabetes mellitus ang imong iyaan, no? Ang lubrication di ba lower, no? Ang kini magong taas na kag cholesterol, maka-cause mo ni siya og atherosclerosis. So mo kuan po ni siya, mo matter po ni siya, mo affect po ni siya performance. So na skin problem dihang dapita sa sex organ or perivaginal infection or naa bay problema sa agianan sa ihi, kining gitawag na to urethritis or endometriosis o simbako lang myoma. Daghang gyud kayo, daghang kayong mga mahimong hinungdan. Chronic pain ni siya ang kaning endometriosis sa pelvic area. Kining gitawag nato if menopausal na ang imong tiya o wa man ako maklaro kung pila na iyang edad. Kung menopausal na ang imong tiya, basin og naa na gitawag nato og vaginal atrophy, no? Nag-atrophy na o ning gamay ang muscle ng dapita, not well lubricated. So mao na yung maka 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 resulta sa mga discomfort, no? Ikaupat ug katapusang pangutana. Kinahanglan bang mupakita og doktor ang akong iyaan kay may gibati man siya? Unsa man sab nga klase sa doktor ang iyang duulon? Posible kahang bawalan na siya sa sobrang pakighilawas o oversex. Well, ang klaseng doktor nga iyang duulon, of course, ang OB-GYN. No? Kay himuon man na siya mag-ultrasound, ay internal exam, ay blood test for cholesterol, no? Dili ni mabawalan sa sex, no? OB-GYN na ay treatment anang ay hatag depende sa cause sa discomfort, no? So ngadto mong OB-GYN as long as possible, no? Kay medyo kwan sila gid ang eksperto ani. So ang treatment ani is depende kung unsa may hinungdan, adto pod ang mo matter ang treatment. Okay? So hinaot nga ana na sa kamoy naputlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Bathan, makig mamingkamot lagi nga makahatag og kolor o kinabuhi sa inyong mga sulat suliran. Dili maikog, maulaw o magluod. Dugay mahatagan og pagtagad ng inyong mga ipadalang sulat suliran. Ug gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si Jason, hingkod ang pangidaron. Inyo ug may mga anak. Taguan na lasab ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Bahin kini sa nitabo sa akong kaminyoon sa akong asawa nga si Jimalin. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Son, manarbaho lang ka ako sa Manila. Ngano man narbaho bagas layo? Lisod na kay tao eh. Tulo na ng atong mga anak. O kinahanglan mo abag na ko nimo alang sa panginahanglanon sa mga bata. Mangiskwela na ba yan na unya? Nya kinahanglan di madto kag layo. Sa Manila gyud. Kay maumay na ay oportunidad nga makatrabaho ko. Mukuyog man kong Helen nga akong amiga son. Ah, bida po danay. Pwede ra man lagi tangan herakas duol manarbaho kung gusto gyud ka manarbaho. Son, pila may sweldo diri sa ato uy. Sumagod. Maghapon ko panlaba, kapoy kaayo. Unya 200 ra isuhol. Pero sige na lang kay doon naman ka sa mga bata. Kaysa man lang niya mo bantay nila. Kunwa ka. Ikaw di ay. Ha? Unsay ako? Naman sa ko'y trabaho. Undang sa imong trabaho. Ako na lang manarbaho. Ikaw, sideline sideline ka na lang dinhi. Niya man bitaw si mama nimo nga mutabang og bantay sa mga bata. Unsa? Uy, nisugot kang manarbaho ang imong asawa sa Manila? Eh, may mahimo bagod ko. Puguso man kay siya ma. Uy, uy, bana ka, uy. Magkahimo kas pagpugong. Na, mahimo lang namong nalis. Sus na unsa nam taon ng inyong pamuyo, Jason. Nabali naman hinuod. Ang imo namang iyong asawa ang tao manarbaho sa layo. Nya ikaw. Ikaw may naibilan sa iyong mga anak. Mauligi ma. Ay. Pero wala ba kumaanad nga magpuyo sa bahay? Naanad ko manarbaho. Nya unsa may buhat may pasabot ana ron? Padayon lagi unta ko sa pagtrabaho ma. Og kuan kining ibilin ta nako nimo ang mga bata. Uy, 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 di jud ko mo pasalig ha. Di jud ko mo pasalig. Kay may mag-usara ng imong bata, di baya. Tulo baya na. Wa baya ko magkabata. Unya, pabalikon kini mo bantay bata. Uy, tulo pa yung kabuok. Uy, dili ko pasalig. Ma, Pa, nape may palito ng bond paper para ugma og brown envelope. Kay may buhat sa may project sa school. uy, wa pa ba ko'y kwarta diri bing? Wa pa di magpada si mama? Wa pa man nak. Lapas man tas buwan. Unya, unsa man ni nako akong project? Ah, sige, sige, sige. Mangita og pagi si Papa ugma sa iyo. Ha? O sige, katug na. O pa, Sa ba kaya nahitabo ni sa Manila? Ngayon siyang pagpadag kwarta. Kaya di siya nabla ko siya makontak. Wala akong tayo daot na nahitabo sa akong asawa, Diyos ko. Tuan na lagi. Kasi akong giingon nimo. Ngano bitang gitugtan nimo imong asawang manarbahos layo? Dili ta una hukman si Jimalin, ma. Kaya wa pa sa tabay baho. Unsa nahitabo niya dito? Nay kon butan pa siya, magpaibaw unta siya kung unsa iyang kahimtang didto. At mabalak ang iyang gibilin dinhi. Kung paranglit, di gani mo kudana ko balik og kwarta si Jimalin hangtod sa tapos ni buwana, ma. Marbaho na lang sa ko. Unya, ang inyong mga anak unsaon man na. Muhangyo lang lagi ko ni mama nga ikaw na unta na binlan sa bata. Unsa? Na, mauna ni ron. Unsa kay kag mauna ng inyong mga anak no, nga naglumba man magbiyang ilang ginikanan. Ma. Wa ko'y nahimo gawa sa pagbilin sa ako mga anak sa akong inahan aron makatrabaho lang ko para sa akong mga anak. Kay wa man ko balita sa akong asawa nga si Jimalin sa Manila. Hangtod ko sa kaadlaw ni ana, mo nalay ako nabalitaan nga nauli na di si Jimalin sa amo ah. Og unya. Tinuod ka ma? Nauli na si Jimalin diha. Uy, salamat intawon Diyos ko. Oy, di ka ang iyong ipasalamat. Di jud ka ang iyong magpasalamat. Kay may dang laki ang iyong asawa ug ipapuyo pang Jimalin sa inyong kaugalingon. Unsa? Oh! Husto ang imong nadungog. May kuyog nga laing lalaki ang imong asawa nga naulis inyo og maunay nagpuyo. Dili. Unsa dili ko taon? Bisa garion pa nimo. Pero ayon lang pagari dire. Ayon lang pagunahon na og bawi na ng asawa nimo sa iyang kabit. Kay ganahan sa tuloy kang makigbalik kining mga asawa no. Nga nailabtan naman sila ang laki. Oy, ayaw na jud pakiguli. Ako pa nimo no, mangita na lang kaglain diha. Ma. Miss, pwede pa ako nainom dili be, pwede pa palihog eh. Ay, sir. Manila na ba yung utak ni sir? Dili ba ya mi beer house nga maguntagay, sir? Restaurant mi. Uinom pa ako. Ay, gusto na sir. Uy, hubog na kay ka oh. Kasabaan gyud ka sa asawa nimo ana. Ah, wala wala ko asawa. Ha? Wala asawa. Wa na kay asawa, sir? Suma ba? Kung ikaw lay puli na ako sa akong asawa. Oh, sir. Aray, kalibat sa kong ulo. Ah. Uy, hain ko. Maayo kay nagmata na, Jason. Kinsa ka? Nganong nakaila ka nako? Sorry ha. Nga nangukay ko sa imong pitaka gabi eh. Hubog na kaayo ka. O wa ka na makatingog dihang pabayro na unta ka sa imong nainom sa akong gitrabaho ang restaurant. Nya, kinahanglan man gani mong mabayran kay Manila naman mi. O mag-close na sa kaha ang among amo. Mao nangahas na lang kog abli sa imong pitaka aron makabayad ka. Nang hilabot ka sa akong pitaka? Ay kabala ka. Wa ko'y gihilabtan diya sa imong pitaka. Ang katulong gibayad para sa imong nakaon og nainom. Ug nganong ni ako dinhi uban nimo? Naluoy man ko nimo nga gibinuangan ka sa gawas kay nanira na mi. Mao nga gidana lang ti ka dinhi sa akong gipuy-an. Kay ingon masab ka nga suma ba og ako'y imong ipuli sa imong asawa. Unsa? Nakita na akong buutan ang babae nga mitabang nako. Dawat niya kon unsa ko bisan kon single siya. Mao nga nag-ipon na sabi. Sukad bagda og lalaki sa amo ang akong asawa, wa na ko mopadapa og kwarta sa akong mga anak. Tungod sa akong kalagot nga ang napundar kong bay gipapuy-an niya og laing laki. Nakanak na sila sa iyang kaipon og may anak na sabi sa akong kaipon karon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, makasuhan ko ba ang akong asawa nga nagdaman siya laing lalaki sa akong kaugalingon ug iyang gipapuyo sa among bay uban sa anak? Unsa ba sang kasuha? Ikaduhang pangutana, sukad magdaog laing lalaki ang akong asawa sa amo, wa na sa ko magpadaog kwarta alang sa akong mga anak. Pwede ba kong mareklamo ana sa akong asawa? Ikatulong pangutana, may lain na sad kong kaipon karon ug may anak sa ming amo. Pwede ba sad kong ikiha sa akong asawa ini nga siya man ang unang nagbinuang namo ug may anak na masab sila? Kaupat ug katapusan. Bye-bye kung napunda sukad sa kaminyoon namo sa akong asawa, diin iya sang gipapuyo ang iyang laki karon. May katungod pa ba ko sa among bahay? Pwede pa ba nina akong ibaligya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jason. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problema na may punto medical, legal, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, problema na to sa ato ang kabanay, pamilya, sa ato ang mga bana, asawa, sa atong mga higala or o mga natay mga problema sa ato ang kaugalingon ay nagid mo pagdugay. Ako og si Dr. Obra gihapon ang mohatag ninyo og tubag aning inyong mga pangutana. Tabangan gid mo namo og naa ra gid gihapon mi. Bahala na og wa pa ko'y bakuna, murag akong partner na bakunahan na ni kay frontliner doktor man si Dr. Obra, no? Pero sige lang, padayon gihapon ta og ipadana ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Si Jason, hanisuwat ni nato kay minyo ni siya, kasado sa iyang asawa katong si Gemaline, tulo na ilahang anak. Mao ni, iyang unang pangutana. Makasuhan ko ba ang ako ang asawa nga nagdala og laing laki sa amo ang kaugalingon, balay, ug iyahang gipapuyo didto uban ang among mga anak? Unsa pod nga kaso? Okay. Ang ato ang balaod, klaro man gyud kaayo ni Jason nga ang babay nga minyo, sulod sa kaminyoon, dili pwede nga makigrelasyon og laing laki. Relasyon ra gani na, wa gani na mog ingon nga pag magkigpuyo. Relasyon ra gani, di pareha sa lalaking minyo, no? So ang kana siya nga kaso usa na ka kasong kriminal nga atong tawagon og adultery. Pwede gyud na makasuhan si Gemaline for adultery. Dako kaayo, klaro kay iyang ebidensya, no? Aside sa iyang pagpakig relasyon na nakigpuyo pa gyud siya sa balay pa gyud niyo. Sus, kabagag naong gyud aning Gemaline, ngano man taong gipapuyo pa gyud ni niya. Wala lang sad siya nagkahatag nimo og abiso, no? Ikaduhang pangutana, sukad magdala og laing laki ang ako ang asawa sa amo, wa na sud ko nagpadag kwarta alang sa akong mga anak. Pwede ba kong mareklamo ana sa ako ang asawa? Aw. Kanang relasyon nga nabati, no, kabahin sa imuha ug sa imuhang asawa, kabahin na sa kaminyoon nimo, way labot ang imuhang relasyon sa imuhang anak ug sa imuhang pagkaamahan ana nila. Busa magpadayon gyud na ang imuhang obligasyon ngadto sa imuhang mga anak sa paghatag og suporta. ngadto sa mga bata. Dili sa imong asawa kay nakasa man ni si Gemaline, di man ni angay makadawat og suporta ning imuhang asawa, pero ikaw nga amahan obligado ka nga mopadayon og hatag og suporta ngadto sa mga bata, no? O pwede sad gyud ka nga mapangayuan ni Gemaline sa suporta para sa mga bata, ha. Si Gemaline baga man gyud ignaw, hindi gyud ni siya pwede makapangayo nimo og suporta, no? Pero ang mga bata pwede mangayo, okay? Ikaupat, ikatulo niyang pangutana di ay, may lain na sad kong kaipon karon ug may anak na sad mi. Pwede ba sad kong ikihas akong asawa nga siya man ang unang nagbinuang namo ug may anak man sad silang duha? Aw. Pwede nimo siya makasuhan, pero wa puy nag-ingon nga di pud ka pwede makasuhan tungod kay ikaw sad minyo ka man. Unya, ang laking minyo naapoy mando sa balaod nga di pwede makigpuyo ug lain nga babay. Lahi ang balaod ha kung laking minyo. Ang babay nga minyo, relasyon lang. Maski wa nagpuyo, makasuhan. Pero ang lalaki, aside sa relasyon, kinahanglan gyud mag-prove na to nga nagpuyo mo as husband and wife nga skandaloso ang inyuhang pagpuyo para makasuhan kag concubinage. Wa man kumudapig anang imuhang akto nga naa kay lain ug nakigpuyo ka nga wa pa ka naanal, pero langtod lang pong pagkasturya tungod kay mao man gyud po ni mando sa balaod, di man gyud parihas, no? Women's Month pag gyud unta ron, pero di gyud parihas ang balaod sa babae nga minyo o sa lalaki nga minyo. Medyo mas makiha ka, yes, pero naa siya'y mga daghan iprobar, no? Nga nagpuyo mo as husband and wife ug nga skandaloso ang inyuhang pagpuyo. Kinahanglan po na niya i-prove. Ug ang kaso nga gitawag ana, kabahin nimo, no, Jason, is kanang kasong gitawag na concubinage. And ikaupat ug katapusan niyang pangutana, may balay kong napundar sulod sa kaminyoon sa akong asawa, diin siya niya gipapuyo ang iyahang laki karon. May katungod pa ba ko sa among balay? Pwede ba nina akong ibaligya? Okay, ang imong giingon napundar nimo sulod sa kaminyoon. Therefore, ang kanang kanang balay ninyo og yuta mao na gitawag nato nga conjugal property. Okay, conjugal property man na, no, kamong duha mo'y tag-iya ana. Dili pod na sakto nga gipapuyo ni Gemaline ang kanang iyahang laki dinha nga sila'y nagpuyo isip ba nag-asawa, no? Pwede man gina nimo siya palayason, papahawaon. Ang gusto, kung gusto nimo nga makuha na, pwede man mo mag separation na lang of properties or ibaligya na lang na ninyo, maghati mo unya, kay tungod siya may nakasa, siya may sad-an, siya may unang nangabit, ang guilty spouse di manggod or wa manggoy makuha adto na diretso ngadto sa inyuhang mga anak. Ang suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga suking tigpaminaw og maayong adlaw. Ayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, ni ang Akong Suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago na ko sa pangan nga Laika, 17 anyos, sa Davao City. Tumidikal kining akong suliran. Bahin kini sa akong apan nga uwaw unta kayong ibutyag. Apan naginahanglan man ko sa inyong mga tambak. Kay abi ko ninyo, bata pa lang ko nga hilig gyud kaayo kumusayaw. Gani, may dance group kong giapilan sa eskwelahan. Aron niyo sabtan, sugdod ko dihang 14 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Daoy, ako na lang kuno gipaabot nila. Oh, Laika, asa sa ka? Ah, ma, Asa ka? Nga nagdali man ka? muadto ko sa eskwelahan, ma. Okay nga no, may klase dayron nga Sabado man nun. Practice make sayaw, ma. Sayaw na sad. Ikaw no, dinalin jud ta kasugo nimo, Laika. Imbes adlaw Sabado, makatabang-tabang ka sa mga buhaton dinhi sa bahay, kay way klase. Moadto man gihapon kay eskwelahan bisag Sabado. Mama, uy, mura magwa mahibaw nga member magog dance group sa mga eskwelahan. Ug ako ba yung sinaligan sa mga babae nga dancers, ma? Kay humo ko na kog lawas, maay ko mo baliad. May mabaliad bitaw. Bantay ha. Tingali big madaot ka nimong kalaki ha. Ha? Nga na mga daot man mi, ma. Mga maayo ba ang sayaw nga form of exercise? Form of exercise karon. Kanang sayaw ninyo nga murag binaliay sa lawas. Sus, kundi mo mga piangan ano? Mga dislocate, mga partis yung lawas. Mama sad, uy, hadloko man sad taniya. Sige ma, uy, alin ako. Kaya ako na lang kuno gipaabot nila. Ay, sige ma, bye. Amping ha. Kailang mauli ka din nga mawalang gihapon ha. Nga wa kay tatsa. Ma. Mo ni gisulting mama nimo? Uy. Magkatawa man tas gipanulting mama nimo uy. Hoy, gihadlo ka lang ato uy. Aron nga di na ka mukuyog namo. Mao lagi. Kay against lagi si mama ni akong sayaw. Kay di na kuno ko niya masugo. Mao nang gihadlo ka. Kuyawa sa nang gisulti ni mama nimo uy. Wala siya may paw. Nga di mahitabong mabalian kasi imong lawas ang imong hilig nga sayaw. Kay dili mabali ang imong lawas kay mubaw gra. Na sige dali na uy. Aron makasugod na ta og rehearse. Ah, sige, sige. Aron, katemprano sad ko og uli sa amo. Kay giurasan ba akong mama sa akong papauli. Paamin na ko, ma. Oh, may kiniabot ka na. Niabot yung kasustong oras. Pero murag lapoy makikagdagoy. Lifting ang among gi-practice ron, ma. Ang gikapoy ko. Murag gibali-balian ang akong lawas sa kakapoy. Awa lagi. Unya, di na sa takasugod ni mo ani ron. Kay kapoy naman ka. Wa ba tanto mo gasing kuya nimo ang hugas sa babo. Kay aron magtultol yung kuno kas imong buhat mahapon. Ako ray hugas adto ma uy. Og ganighuman ako og hugas sa mga plato ma ba. Ayan ako suguha og lain ma ha. Aw kun may gusto ka pang isugo ba, ugma na lang. Kay matugog sayo ron, human ako hugas sa mga plato kay kapoy gid ay ko ma. Sayaw pa. Gituyuan na nimo. Anto sa pamaol day. Ma. Ay, ay, salamat. Kay nahigda na gyud nako akong buko-buko sa higdaanan. Ay, makatuog na gyud ko. Kapuyan ako nung udlawas among practice og sayaw uy. Ah, tuog na ko og sayaw. Ay, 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 buntag naman di ay. Hala, ngano nabasa man ko? Hala, naguan ka bi eh. Ugto ning among bahay, nabasa ko. Ah, Bahong angso sa ihi ang basa sa ako higdaanan. Nakaihi ko sa ako higdaanan samtang natug ko. 14 anyos ko nga nakamatngon nga nagsugod ko og pangihi sa akong higdaan. Nga dili man unta ko ingon ini kaniadto sa gamay pa ko og nakamatngon og buot. Apan kalit lang gyud nga dili ko makamatngon nga nakaihi na diay ko sa higdaanan magabii. Matagabii na gyud ko makaihi sa banig nga dili ko kamatngon. Unya, ay, laing buntag na sad nga nakamata ko nga basa na ang akong higdaanan og gisulob. Nakaihi na sad ko gabi sa akong higdaanan. Masayo kog bangon. Labhan ko na usab ning akong habol og sinina nako nga akong giihian. Mentas wa pa sila mangmata sa mama. Kay mauwaw ko kung mahibaw-an ko nila. Nga nibalik ko og pangihi sa banig. Bisag dako na. Nika, Ma, di ba nga gahapon sab? Gilabhan man nimo imong imong habol kana kana. Imo na sa ginang gilabhan. Imo na sa ginang gihay diha. Murag kada adlaw ka naman ang naglaban ang imong habol og bani. Kuan ma kanang gikalibangan sa iring ma. Gikalibangan sa iring? Nga tagabi eh. Ay, di ma oy. Adtong una kay gihian sa ilaga. Di mo lasa gud na imong higdaanan gud. Ang amo, wa lagi. Oh, ha? Ha? Ayaw ko kataw ibyang ba? Kay mo paminaw na ako, no? Masakpan na gid kong mama ani kadugayan. Uy, ikaw sad ba? Ngano mauwam sad kang mama o papa nimo? Sultihin na lang sila. Aron kun unsa man gani imong gibati, mapatambalan kanila. Ha? Matambalan di ay day. Oh, basin ba? Kay basin og may UTI ka. UTI? Ha? UTI? Murag wa kay pagtuong UTI na da. Kay di mo ka sakit pangihi. Og ginagmay lang imong ihi. Wa man sad ma. Dinaghan na ganino na akong iihi mong mabasa ko. Nya anong mag UTI man sad ko, madili man ko hilig inom og soft drinks o mga junk foods, di man ko ganahan mo kaon ana. Unsa man na ako pagka UTI? O kung mao nga dili na UTI, o unsa man dayon ang gibati nimo ron? Dili ba ya unta ko mosulti ninyo ani kay mauwaw ko. Mawudog ka. Kay daga ka na gud. May balik kag pangihi sa imong higdaanan magabi eh. Ma, Dili ka ha, nga mo nay. Kada ba kung giingon nimo ba? Nga nadaot ka na sa imong pagsayaw-sayaw, lay ka. Dili nga dislocate na ng imong mga organs diha. Oh, ma, Ang kuyo na imong gibati ron. Nga bisan kung maglingkod ka o magbarog, di na ka makabante nga nakaihi na day ka. Ma. 14 anyos pa ko nga nagsugod na ko pagpangihi. Ug karon 17 anyos na ko. Ug mao lang gihapon. Dili gyud ako tuyuon nga dili ko kabantay nga nakaihi na diay ko sa among banig samtang natug ko. Uwaw na gyud kay ko ani. Dili na gani ko mo apil og camping-camping kay mahadlok ko nga mauwawan sa uban akong mga classmate. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa pa gyud ay nakadaot sa akong pantog nga dili man ko makamatngon nga makaihi ko kung natug na ko? Kay kalabutan ba ani ang akong pagkahilig sa sayaw? Na-dislocate ka ning akong mga organ? Ikaduhang pangutana, kung dili man tungod sa akong pagsigi og sayaw, posibleng unsa man diay ni? Sakit ba ni? Abnormality ba ni? Pero dili man ko ingon ani sa una. Kalit man lang ni nga halos kada gabi ko makaihi sa banig. Ikatulong pangutana, nahadlok ko sa sulti sa akong mama nga basig moabot ang panahon nga makaihi ra ko bisan og naglingkod og nagbarog nga dili ko makabantay. Posible ba? Ikaupat og katapusang pangutana. Unsaon man ako nga malikayan ni? Pwede ba ko nga moduol og doktor ini? Matambalan ba ni? Unsa man pud nga klase nga doktor ang akong duolon? Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Laika. Mayong adlaw, mga suking tig paminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Aniya sa bako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo, suliran, gumunhap ug kahasol sa kinabuhi. Muhatag og tambag, solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kaniyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. So, sa mong batan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal problems, pagkatambagan ka na sa akong partner nga dugay na ginakong wa makita, na miss na kaayo nako. Si Attorney Ellen Bathan nga mo'y mohatag solusyon, tambag sa mga legal nga mga problema. Magtatampo ka na si Laika, 17 anyos ha, sa Davao City. Unang pangutana ni Laika, unsa ba gyud diay nadaot sa akong pantog nga dili man ko makamatngon mangihi kung tulog nako? May kalabutan ba ani ang akong pagkahilig sa sayaw? Na-dislocate na ka ang akong mga organ sa sulod? Well, amo ning ginatawag, Laika, ngihi sa gabi is bandi, nocturnal enuresis. Ha? So akong balikon, kining control sa pagpangihi, manormal lang ni siya after 7 years old. Pero 17 naman ka, no? So katong mga 7 years old and below, mag-expect gud ta nga wa pa gid sila full 100% control sa ilang pagpangihi. Kung balikon, enuresis ni siya. So na mga hinungdan ani, either gamay ang imong urinary bladder o kulang ka sa kining tawag natong anti-diuretic hormone. Imbalance ang imong anti-diuretic hormone. Posible sad nga naa kay ongoing urinary tract infection. Or nasa may gitawag ng sleep at apnea. Kanang bitawng munom kag ginhawa, inag samtang natulog ka, sleep apnea na siya. So, mo nang makaihi ka dito sa bed, unaware ka, no? Pero sa mga tao nga naay mga taas og blood sugar, mga diabetic, pwede siya ni mahitabo o kanang chronic constipation. Kay kining muscle man gud nag-control sa pagpagawa sa itong hugaw ug pagpangi, more or less maura na sila, no? So, ang structure sa imong urinary tract or basin og stress ka o anxiety. Basig pirmi kang mo salmot og mga dance contest nga gusto gid kang daog da pirmi, ha? So mo salmot ganito ba contest contest. Well, okay ra nang mudaog ka, but don't be a hard loser. Kung pildi ka, so give other chance nga ma-champion pod sila. Di kay pirmi lang sa imo, ha? Inana man kinabuhi, di man pirmi nga daog gyud ta pirmi, ha? Inana po na nga akong gitamdan nga inunta pagtulunan sa kanang sports minded man ko, tennis player ko. Karon karon di na kayo. So kung makadaog ko, well and good. Pero kung mapildi, so okay lang. Enjoy ko sa duwa, ha? So ikaduhang pangutana. Kung dili man gud tungod sa akong pagsigi og sayaw, posible ba unsa man gyud ay ni? Sakit ba ni? Abnormality ba ni? Pero dili man ko ingon ani sa una. Kalit man lang ni nga halos kada gabi ko makahi sa banig. Sa ako nang giingon, ngadto sa mga 7 years old ubos, mao na expected na nato. Pero posible nga naa gyud kay sakit, no? Kung ang root cause dili ma-address, pananglitan naa kay UTI or naa kay stone sa urinary bladder or naa kay problema sa imong mga hormones, dili ni ma-corrected, magpadayon gyud ni siya nga problema, no? Kung naa kay obstructive sleep apnea, akong balikon kay sleep apnea kanang hunong kag ginhawa, may mga tawo nga nana. Ideally, although a little bit inconvenient, kanang taga butangan kag CPAP, ha? Nga mo continue ka og anang ginhawa while natulog ka. Common ni sa mga geriatric, mga gulang-gulang nga, pero 17 anyos pa man ka. Sometimes, na kay disease sa brain or spinal cord. Ha? For some reasons, maka-cause ni siya bedwetting. Ha? So, akong sugyot, you find the cause, dool ka ani og das inyo sa Davao, para nga ma tambalan og sakto. Unsa man, mao na ikaw tupat nimong pangutana. So, asa man kung duol nga doktor, kaupat nimong pangutana. Para nga matambalan ko ni ani, unsa man pod nga mga klase nga mga doktor ang akong duolon, unsa man ang akong buhaton. So go and see an internist or urologist diha sa Davao City. Ha? Ang imong ang Southern Southern Mindanao Medical Center o Southern Philippines nga, Southern Philippines Mindanao Medical Center diha sa Davao City. Advance kay nig mga teknolohiya kay taga inyo ba si Duterte, ha? Di man na siya pod mo tugot nga na dihado mo diyang taga Davao kay presidente gud siya, no? So advance kay na. So dool nga to sa Southern Mindanao Medical Center o Southern Philippines Medical Center para nga ma-diagnose ka. Go and see an internist para sa mga laboratory workup o urologist. Mangutana, kinsa may urologist, no? Nalang gi-refer ko sa mga taga RMN ni Dr. Obra. Actually na ako madahang kailang mga doktor das Davao pero di na lang ko panghingalan tanan, no? So mao kay ako istorya sa inyong mga ingnon ta problema, no? So okay. So manghinaot to nga nakatubag ko sa mga pangutana Laika, no? So ngadto sa naminaw na to karon, hinaot nga aduna sa kami nakutlong pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Reno Obra with my partner Atty. Eileen Bathan. Maning kamot agud ming makahatag mig tubag, solusyon, kahayag, kalinaw sa mga naghasol sa inyong huna-huna. So, dili ka mo mangluod, dili maulaw o maikog. So, gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network Radio mo nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Reno Obra, Attorney Elaine Batha. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Apolonia, hingkod ang pangidaro, taga Mati City, Davao Oriental. Maingon tang punto behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa bati nga gipakitang kinaiya og lihok sa akong manghod nga nabuang aning duwa sa internet. Aron yung hisabta, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kakapoy, di man ako og tubig. Ay, nandis dudo ma. Na, ambot og asa tong manghod mo laki. Laki unta. Ang unta tong masaligan og sagol og tubig pero wa. Asa naman sa bata, uy. Ay, tuwa to siya opisina sa internetan. Ah, paita ning dudoy ma, uy. Grabe naman gyud kakabuang ang internet dudoy. Ambot ko sinaan ang internet. Nga maskin ako nga magtanag TV, di man gani ko kalahutay pila ka oras. Pero manghod di mo, ay sugot riway ka nanay. Sige naglingkod na ng internetan. Ako bitaw nang giapas ka usa. Wa gyud mo barog sa iyang gilingkuran. Padayon gyud duha. Unsa ba anang mga duwa ang Apolonia ba? Na, kanagong duta na ma. Baka kanang crossfire. O di ba kanang Mobile Legend nga gitawag nila sa minugbo nga ML nga sa cellphone ra duwaon. Mao ba? Sugot tila mi anang duwa oy. Nga di man maukang nang manghod nimo, bisag unsa pagpakauli og Ay. anong pakanon. Ambot lang ana nila ma, uy. Sa di ko kasabot ang duwa ah. Wala sad ko masuway ana kay basin niya nga maadik pud unya. Asa naman to akong kwarta nga gibutang man ako dinhi uy. Oh, nawad na sad ko kwarta. Ah, wa na lain. Ang manghod na sad to nako nga si Dudo ang hinabot adto. Unsay ako? Taka man lang mo pamasangil uy nako. Kada may mawa ninyo dili ako man ninyo pasanginlan. Kay kinsa pa man di ay, mo may lain ting hilabot dinis bay. Labi na kwarta. Kay imo mga internet dayon. Sabi day! Taka na kag pamasangil simplan ka. Ah, bayan no? Butang din ba Oo. Nganong imo lang gitubag-tubag imo maguwang ha? Nay, ate ay. Baka lang pamasangil na ako. Kinuha ko na yung kwarta. Sagad na kada. Ay basi dili mo takabutang Apol. Ay nalang gulang laban imong anak magud. Mao bitaw na naingon ini. Kalaban-labanan din na ninyo. Hatagan man din na ninyo sa iyang pangayoon. Di tanawa ni ron oh. Kinang sulti ko. Tarong hat. Ayoko ko na ha. Hoy, hoy, Baday. hoy, Dudo. Oh, Ay lagi sukol-sukol sa imong maguwang. Sablay, oto ka pa. Dudo! amo. Oh, dool man ka. Dool ka aron sila mo na nasab ko nimo bahin na lang akong pag-internet. Nga mao ra man ni akong kalipay, mao ra man Dudo. ni na ako. Wa lagi taong kay makuha na pagsige nimo duwa ng internet. Wa gani ka kaon nag-eskwela tungod ana. Ay, to ana lagi lagi. Sugo na sab. Labaw pa kang moy ayo ma. Dudo! Ayaw king naan ang pagtubag si mama ha. Sukol-sukol ka mga mama oy, inahan ko na nato. Huh, makabuang gyud sa utok ng sigig internet Kamo oy. ba kamo ba? Ay lala mo pagbuot nako. Ha? Kamo ra gyud ang unang mabuang sa sige ninyo sulti nako. Kay bisag ko saon, dili og dili gid ko makabiyan ng internet. Dodo. Milagro ni ang tsinilas ni Dodo. Wa dai mo lakaw. Ma! Oy, Apol! Oh. May kanya ka na. Saka dali. Dali ka si Dudo. Ha? Kailangan sa mas Dodo, ma! Nay, naglubog na lang ni. Kihalo sila malihog ay ang kamot og liog. Unsa? Gikas buntag pa ni. Gikang nag-internet. Pagkaon-kaon, gikan buntag. Hangtod nagabiin na lang. Mapay pagpauli. Nya naingon na na siya. Sumeto ba na niya, uy, Paul? Hindi sa mga lawas. Ug halos di na niya malihog iyang lawas. Ginoo ko! Grabe gyud kabo ang akong manghod ang duwa sa internet. Nga halos wa nalay kan anay. Mugi kag buntag ug sa gabi na muuli. Og mao lagi to nakuyawan mi kay dili man kumulihok ang iyang kamot ug ang tibuok niyang lawas. Unya, amo lang siyang gipapahuway og naulian gamay. Pan, nibano si Papa og kasakit. Unya, Ma. Oh. Ma. niya man lagi kadudo. Ano nauli man ka nga gipabantay man ka namo ditong Papa sa ospital. Laay ka dito eh. Pabantayon tanin yung way kwarta-kwarta. Unsa? Nati gustong paliton. Labi na makaon dito kapalit kay wa ta ninyo binili kwarta. May matos papa dito kay pirmi mong busog. Kay sige mag-umo man tong tubo. Pastila ni mo doy. Oh, may kwarta oh. Last money ko na lang gid na ah. Balik dito sa ospital ug ayaw biyai si Papa. Kay wa toy nagbantay didto ron. Paabot kun makarelibo mi nimo, ha? Salamat din kwarta te. Oh. Tingsi lang bata ay, kiat lang dagway. Ay, maugtas ko aning manghura oy. Biyaan na si Papa nga, maurang usa dito sa ospital. Wa gyud buot. Kisa man ni Paul rong Dudo dito sa ospital ug bantay ni Papa nimo. Sa man, ikaw o ako? Ako na lang ma, kay kaapoy na kay ka. Dili nimo kaya ang pagpamuaw. Nala sige. Aron makapaulig, makapaw itong manghod nimo din sa ato. Oh, wa may dudo ang nagbantay ni Papa dinhi sa ospital. Hain ka din bata ah. Ah, kanang kanang tupad diha na atre. Mangutana ko anang bantay sa laing pasyente dinhi. Eh, pila naman ang kaadlaw nga way nagbantay na ning pasyente ninyo? Ha? Naaman ko ang ako manghod dinhi noy. Na, wa na ko kabantay nga nibalik sukad sa paglakaw adto oy. Oh, unsa? Oh, pa! Pa! Ginoo ko! Doktor! Tabang mo! Si Papa! Pagkaon na bang tanang namila ni Papa nimo, Paul? Oo, ma. Ako'y nag-atiman ganina. Kay ambot, ug asa na sa tos dodo. Ma. Kwarta mami. Unsa naman sa nimo? Mutana pang ginasiya eh. Internet. Unsa? Gihaya na ng atong amahan do. Internet lang gihapon nimong gihuna-una. Murag baliwa naman lang gyud nimo nga namatay si Papa oy. Wa na gyud ko makasabot nimo dodo. Grabe kaungo sa akong manghud sa internet. Usahay, manghilabot na lang og kwarta namo aron lang maka-internet. Mura ba og nawa say buo tungod sa anang internet? Bisan gihaya ang among amahan, mura lang og wa niya. Internet lang gihapon iyang gihuna. Ug ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Unsa may buhaton namo aning akong manghod nga grabing pagkaungo ining internet? Unsa pa gyud ang naa ng duaa nga manguha naman lang og kwarta ang akong manghod aron maka-internet? Unsa may tawag aning iyang kinaiya o behavior? Ikaduhang pangutana, ngano man tong dihay kausa nga tibok adlaw siya nga nag-internet ug way kaon ka, nagisod man siya og lihok sa iyang lawas ug kamot. Unya sakit sad kuno ang iyang liog ug init ang iyang lawas. Unsa man day epekto aning sobrang pag-internet sa lawas sa tao? Katulong pangutana, sa pod, murag blanko siya kung among sultihan. Murag baliwa lang gani niya nga namatay ang among papa. Ang pag-internet lang gihapon ang iyang gihunahon. May nagingon nga wa pa kunoy buot kay 18 anyos pa. Pero may 15 anyos naman gud nga butan na. Pero siya mag 19 na gud. Nadaot na gyud kaha ang iyang utok. Ikaw pa tug katapusang pangutan. Maglisod nami og badlong sa akong manghod. Ilabi na nga wa na mi papa. Kay tubag-tubag ko naman lang ni niya. Unsaon man namo ni siya? Maayo ka ha nga amo ni siyang ipadakop og ipapreso na lang aning 163 ba na? Kay unayo naman gud mi niya gawat gud. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Apolonia. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Sa makausa pa, anihan sa bako si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo sa inyong mga gumunhap, suliran, kalibo, kahasol sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problema ang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Ang akong mga orada ang inyong mga legal nga mga problema, pagkatambagan ka na sa akong na-miss na gyud kaayo nga partner, dugay na kayo kakita nga si Atty. Ellen Bathan because of the COVID-19 pandemic. Hangtod karon social distancing lang gyapon kami ni Atty. Ellen Bathan, no? Kumusta naman ka, partner? I'm sure gwapa gyapon ka, no? So klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo, mamili lang mo, no? Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o sa among buhatan diri sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Punto behavioral kining problema ni Apolonia. So unang pangutana ni Apolonia, unsa may buhaton namo aning akong manghod nga grabeng pagkaungo aning internet? Unsa ba gyud ay naa aning duwa nga manguha naman lang og kwarta ang akong manghod aron ka internet? Unsa may tawag aning iyang kinaiya or behavior? So kining musugot sige na lang dula way kaon-kaon, gitawag ni nato internet addiction nga ingnon ta problema, no? Naa poy laing tawag ani, digital addiction o technology addiction, no? Nga ang usa ka tawo, kasagaran ni mga bata, dependent gyud sa technology devices nga naa diha sa internet cafe. So akong giawhag ng mga tag-iya diha og mga internetan nga i-monitor lang po ng mga bata nga mosuod diha, no? Nga duwa ni sud sa klase, nagsige na lang duwa unya nagkahapon ma muuli, nakaon ang baon ang pinudto pero wa mosuod sa klase diha sa internetan, no? So debilitating kini siya kayo kining inunta or makaguba gini sa panglawas ug sa pangutok kining gitawag nato og internet addiction. Mura ra pog drug addiction kay maapektuhan mo gud ani ang reward system sa atong utok. Kanang reward system mo pareha drug addiction ba nga mo increase ang production sa dopamine. Kining dopamine mo ni ang neurotransmitter nga kung mutaas medyo ganado kay ka, medyo kuan gyud ka, kanang energetic ayo ka. Mo na mga shabu user, kay ang shabu dopaminergic man na, musugot ra nagway kaon-kaon, way tugtog, abtik lang gihapon. So mo na nga mapektuhan ang atong reward system sa utok. Baliko nako, kining internet addiction pareha ra gyud ni og drug addiction sa shabu ug marijuana. Kaduhang pangutana, ngano man tong dihay kausa nga tibok adlaw siyang nag-internet, walay kaon-kaon, naglisod naman siya og lihok sa iyang lawas ug kamot ug sakit sa kung ang iyang liog ug init ang iyang lawas? Unsa man di ay epekto anang sobrang pag-internet sa lawas sa tao? Well, kada mo kung internet ka, nagsige lang kag lingkod, no? Nya usahay imong i-flex ang imong tiil nga wa nay sa busab posisyon, maapektuhan ang blood flow diha ug ang mga nerve supply diha, di na kaayo free kay siya ba kay nga press, no? Unya mo develop ka og neck nga discomfort or pain, back pain, no? Headache, ug ang imong mata mo kwan, mo mauga. Nya napot tay gitawag og carpal tunnel syndrome nga musakit na ang iyang wrist, kana bang iyang pulso bang musige na lang luhag-luhag sa kanang mouse bitaw sa internet. Ito carpal tunnel syndrome. So kung ang imong blood flow makompromise lang dapita kay seldom na nimo ginalihok ang imong tiil pananglitan o imong lawas, mao na nga mubanhod or musakit. Ug wa na kay kaon-kaon. Sige na lang kag duwa. Siyempre mag-hypoglycemia ka. Wa na ko kay kaon-kaon. Unya kini pong Kining wala ka inom-inom og tubig, sige na lang kag duko dag dula gyud, no? So, may tabo nimo, may dehydrated ka ug mag-electrolyte imbalance. Mao na yung mga consequences sa mga magsige na lang na sa internetan nga wala break break, di na lang mutindo kay muinom og something or mukaon. Okay, sinaot nga kadtong naminaw na ako karon mga kabatan-unan, bisan pa makong dagko na. Tagay ra pog limit ang inyong pag-internet, dili kay the whole day na lang mong naa sa sod, lingaw mo kayo, pero wa na mo kaon-kaon, wa na inom-inom og tubig. Ang inyong lawas wa na, ngusaya na, mabako na mo, no? O kining itawag nato carpal tunnel syndrome, ang inyong wrist kanang pulso bitaw sa kamot, nga di na malihok kay tungod mao lagi dili na normal ang iyang functioning. Ikatulong pangutana, usahay pod murag blanko siya sa among nga among sultihan. Murag baliwala lang niya gani namatay ang among papa. Murag wala lang niya. Ang pag-internet lang gihapon ng iyang gihuna-huna. May nag-ingon nga wala pa ko nibuot kay 18 anyos pa, pero may 15 anyos man nga butan pa man kay sa iya. Pero siya mag 19 naman gani hapit. Nadaot man gyud ka ang iyang utok. Well, ang kini manggong kinunta magsige na lang kag internet sa akong pagtuon kay ako si Dr. Rene Obra, usa man ko ka psychiatrist. Kadaghanan nila na ay mga gitawag nato mga anxiety problem, depression, no? Mga predisposisyon ni siya sa yung na magsige nila og internet, no? Ipahungaw ang ilang anxiety, depression, or mga psychological problema diya sa internet. Ang uban ani na ay mga manggiulawon bitaw, kanang na sila shy, kanang social inunta phobia or kahadlok, no? Mga tubang sa mga tao. So, malingaw sila sa indoor na lang nga pamaagi ug kanang mag-internet kay wa may tao ilang kaistorya. Ah, ang internet naman ang ilang nasa tubangan, no? Ug kanang gitawag nato og obsessive compulsive nga problema, no? Naay mga tao unsa man ning obsessive compulsive? Kanang obsession is repetitive thoughts, balik-balik nga panghuna-huna. Compulsion is repetitive action. So man gitawag to OCD, no? So balikon ako, predisposition ni siya sa mga tao nga naay mga anxiety, depression, mga social phobia. Ano magsige na lang internet, dili ka na mo tubag og mga tao kay maulaw, dili komportable. Komportable lang mga tubang ang internet. Muna akong tubag sa may katulong nga pangutana, Apolonia, no? Sa ikapat, kaupat o katapusan nga pangutana, naglisod gyud mi badlong sa akong manghod. Ilabi na nga wala na si Papa, kay namatay na. Kay tubag-tubagon na lang mi. Unsaon man namo siya? Maayo na ka namo siyang ipadakop, ipakulong anang 163 ba na? May kay unayo naman gud mi og kawat sa unsa na lang makwartahan. Well, balikon nako, posible nga naa ni siya OCD nga problema, obsessive compulsive nga problema. Ang addiction man god, ang maapektuhan ani dili lang addiction sa drugs ha, pero addiction sa internet, ang reward system sa atong utok. Pareha gambling, no? Nang maapektuhan ang reward system. So gambling, any form of gambling. So murag addiction lang gyapon na. So kung naay maapektuhan ang reward system, ang dopamine mo shoot up. So mo mo mo, mo siya, alerto siya bisan pa man og wala kaon kaon, wala inom-inom, wala lihok-lihok, alerto lang gyapon siya. Ako ikatlong bag sa Davao, no? Wala ko idea sa kalayo ning Mati kay sa Davao City, but I'm sure nga sa Davao City na mga practicing mga psychiatrist, psychologist, no? So magpatan-aw mo diha og basig pwede ni siya matagaan na mas daghan nga mga anti-anxiety medications, no? Dili lang ko manghingahan kay di man sa mo kapalit og wa mo prescription, antidepressant medication, no? Ug involved na sad ang pamilya ni sa psychotherapy, no? Kung unsaon. So mo kanay ako ika istorya sa imong problema, Apolonia nga taga Mati, Davao Oriental, hinaot nga naay kay nasabtan sa kong eksplikar nimo. Ug ngadto sa libuan ka mga tigpaminaw natong programa, kini ang akong suliran. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero uno nga istasyon dinhi sa Kabisayan, no? Sa Sugbo, no? Ako, again, si Dr. Rene Obra with Attorney Ellen Bathan. Maningkamot na gyud mi nga makahatag mig kolor kinabuhi, kahayag, kadasig sa inyong mga sulat-suliran nga gipadagat diri kanamo. Dili ka mangluod, maulaw, o maikog, padala sa inyong mga sulat. Suliran. So once again, gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw. Ngayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Angela, 18 years old, may kaipon, may usa ka anak. Taga Kabalinan, New Bataan, Davao de Oro. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit nga pagkausab sa cycle sa akong menstruation. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kalami sa akong pamati nga nakahuman ko kaligo. Presko na ang akong paminaw sa akong lawas. Mm. Oh, baby, nilihok ka man gud diha sa akong tiyan. Gibugnawan ka? Presko na kaayo tano. Nga nakaligo na si mama no. Uy, Angela. Oh. Naligo na sad ka. Oh, ma. Ngano naman sad gud ma? Musig na naman sad. Giingnan ta kag ay pagsigig kaligog hapon kay makaanimik na. Nay, luspad ka na ba ya? Ay ma, kapila na gyud na nimo isulti nako nga maka-anemic ning akong gibuhat. Nakatan-aw kog video ani sa YouTube ma. Wa ra man gud kunoy problema ng maligo og hapon o gabi eh. Maay gani kuno na kay malimpyo ang atong lawas sa abog nga nipilit sa atong lawas tibok adlaw ug mapresko ang atong pamati. Mao na inyong hunahuna sa karong henerasyon. Kamo mga bata pa. Pero kami kani adto taon, bawal gyud ang magbasa-basa humas trabaho tibok adlaw. Kay makapasmo nas kusog, magka-anemic na. Mo nang magtrapo-trapo ra gyud taon me, ug basang towel. Na, di ko magsilbi anang trapo-trapo og basang tawil ma uy. Murag gyud og kuwang ko sa kaligo kun dili ko maligo gyud og hapon ug magabi eh. Padung batuog. Ha, mursulta mo gyud ang kagahay sa imong uba. Umaana ka na ba? Huh, magantos yung kaana, day. Bata ka para ba kay ni Mabdos? 18 ka pa lang, gud. Unya, abusar ka na sa lawas. Aguray gyud unya kas panahon sa imong pagpanganak ba? Oh, ma, Nakadungog kong naglalis mong mama nimo. ay da. Pugso man kong pasunod ni mama ang iyang tinuhuan gud. Kani adto pag gina siya nga dalaga pa ko. Magsigig badlong nako nga dili ko no maayo nga maligo og hapon og gabi eh. Kay makaanimik ko na na. Mausab ba yan ay sigihan og yaw-yaw ni mama pud namo? Kay maligo ang ko sa una kon mamisita na ko nimo. Og mao na nga kanunay na kong pangitaon nimo matag pamisita nimo. Kay humot man kay kamo anis amo, presko, lami tuwaon. Ug nadanigid kas papresko nako. Mm. Baby, wala na to dunggan na tong baby. Oh. Kaya hapit na baya ka mga anak. Kasi kung nagdunggan na gawas. Amaw. Mm. Eh, sakit-sakit naman akong tiyan. Mao naman ka ni. Mga anak naman tingali ko ini. Mm. Bisag unsaon ako pag uyon-uyon oposisyon. Sakit gid siya da. Oo, ngano naman na. Nagisoliso ka man da sa imong gilingkuran. Ma, sakit-sakit na lagi akong tiyan. Unsa? Ah, Uy. Mga anak, tingali ka. nakalakaw na ra ba si Sito sa trabaho, ma? Uy, uy, di ta magagas sa imong kaipon. Mm. Mga tag ospital. Huh. Tawag gilang ko niya to, kunto na ta sa ospital. Mong pagandam na. Ay, agay, agaray, agaray. Kasakit ba niya ini? Sakit mo lang. Mm. Pero nga na, kita yung maayo, ha? Gitiyuan man imong sayo. Sayo man ka na pa mabdos. Agwanta. Ayun ako si Gig Basol, mabe. Sakit kayo ba ya? Aw, sa mo dyan nagkasakit. Kaya busada ka masa limong lawas sa daga ka pa. Hangtod gini mabdos ka. Dana ng panuhos pag sige nimo kaligog mahapon. Mong sakit kay na. Mong agwanta. Kay imo man ang tinuyuan. Mama, gidoy. Dili na ba yung mahandos ang kasakit? Lami na ba yung iutong? Uy, uy. Ay, pagtatagutaw niya, kay makaluyan ha. Gayun ang bilis doktor nga nag-ay ini mo ha, nga layo pa na. Anya, anong sakit man kaya ni be? Ay, Sakit resulta kayo. lagi na sa imong pag-abusa sa imong lawas. Uy! Inang kang sakit ang panuhot inig paghanan. Mama, gidoy. Oh, ma, mali ito man ko pananaw. Oo, sa eh, pagtaron di. Oo, lagi no. Nanuspat ka maayo. Dok! Dok, tabangan niyo ako anak, Dok! Nanuspat og maayo! Oh, Angela! Angela! Unsa? Gidugo ka dayon? Oh, ma. Ingon ka, dili dayon ko dugon human mga anak. Na. Sundanon di kay kang bataa ka. Unsa ma? Babae ganin dugon dayon hung magpanganak. Sundano na. Kung pilabot kay kang sito dayon, na mumabdos ka gyud dayon ana. Ma, Maong likay ha. Likay lang sa gyud mo. Gipasabot ka bes doktor ana. Nga dili maayo mumabdos ka og usab. Gawas nga di pa andam ang imong matres. Nga masunod ka kamabdos kay bata ka pa. Anemic ka pa yung bata ka. Maong likay na taon. Ano pag-abusas lawas? Ayaw pagkaligog hapon. Katagam si mong nagyan diyan nanganak ka. Nga gabunuhan kag dugo, Angela. Ma. Tulog ng bata, Je. Oo, tuog na. Irog diri, be. Kay matandog si Inday. Do, uy, nanasad ka anak sito. Di sa lagi ta anak ron, kay mumabdos niya ko. Dili pa pwede ingon ang doktor. Oh, ang pagmablos mo hindi pwede. Pero di ba sad pwede nga balibaran ko nimo ani day. Sito, uy. Hadlok lagi ko mumabdos. Na, kasabaan gid tang mama. Kay kadabuan na ba ako gidugo, ha? Ah, basta ako'y bahala. Kamao lagi ko ana. Dili na ako ipasuod. Wala, withdraw lang. Unsay? Sige na day. Maluit ako na ako day. Eh. Sito gid, uy. Mamugos gid na siya, uy. Ay, kini gato pa. Salamat day. Siya. Je, sweldo maron ako. Unsa man ako na lang mangumpra. Ay lang biyahe si Inday. Oh, hala. Unsa na dirong pitsaha sito? 15 na. Birthday Manuel. Manuel do. Katawa lang ka sa. Delete na ko, sit. Ha? Wa pa ko duga. Ay ay. Pizza daw si ba itong gidugo ko sa miaging buwan? Na, mauna niya, lakadug sito. Mabdos na siguro ko ini sito. Pero ko tama mabdos pag ang withdraw man to. Hmm? Matag make love na to. Pero ngano, wa man ko duga ron buwan na. Ay ay nag-react ana eh. Delete lang yun na siguro. Oh, dilid. Di ko masalig anang pagkaistoryaha, uy. Kay straight may akong gidugo sa buwan sa May, June, July, ug August. Unya karon pag abot og September, wala ko duga. Sito sa Ay lagi duwe. sa paghunaon na ana. Unya, maghapit kog palit og pregnancy test. Sito! Oh, unsa resulta sa imong Awa, awa. pregnancy test? Negative sit. Oh, ingnan bitaw tika. Na giwithdraw to na ko tanan. Lagi no. Pero ngano di ay, gawa man ko duga. Naunsa man di ay to sito. Nalipay ko nga negative ang resulta sa akong pag-pregnancy test. Apan sa samang higayon, naguol pod ko kun nganong wa na ko rigdaha. Ning akong pagsuwat, upat na ko kabuan nga wa ko duga. An dili man sad kumabdos. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Hilig ko nga maligo mahapon o magabi sa dalaga pa ko, hangtod na nga bisag mabdos na ko. Mao ba kadto ang nakaingon nga na-anemic ko o giabonohan kog dugo sa pagpanganak nako? Ikaduha pangutana, nganong gidugo man dayon ko pagkahuman ako og panganak? Tinuod ba nga basta kuno dugon dayon human manganak ang usa ka babae, sundanon kini o magsige lag panganak? Ikatulong pangutana, giwithdraw sa akong kaipon dihang nag-make love me. Unsa ka safety ang withdrawal? 18 years old pa man gud ko, dili pa pwede nga mumabdos ko dayon. Unsay safe gamiton nga birth control nako? Ikaw pa tug katapusang pangutana. Nadilid ko karon og upat ka buwan apan pag pregnancy test nako, negative man. Posible bang masayop ng pregnancy test ug mabdos gid ko? Kay wa naman ko rigda ha. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angela. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo sa inyong mga problema, sa inyong mga suliran, gumunhap ug kalibog sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal nga mga problema, pagatambagan ka na sa akong partner, akong long miss na gyud nako nga partner, no, more than one year naming wa magkauban si Atty. Eileen Bathan, no, kay mao lagi na social distancing lagi ta karon tungod sa COVID-19 pandemic. Maglikay lang gid ta, no, kay tinuod ning COVID, ayaw mo ayaw mo pagtuog dili ni tinuod, no. So ayaw mo kumpiyansa. So klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, or sa among buhatan diri sa Osmeña Boulevard sa Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. 20 ang edad niya, gikan sa New Bataan, Davao de Oro. So unang pangutana ni Angelia. Hilig ko maligo mahapon magabi sa dalaga pa ko hangtod nga bisan mabdos nako mao ba kadto ang nakaingon nga na anemic ko og giabunuhan kog dugo sa pagpanganak nako. Amura para sa ako, Angelia, murag wa may relasyon, no? Although naay mga gitawag nato inherited nga anemia, no? Inherited meaning daan sa imong pagdaa sa pagkatao. Example na ani kaning gitawag namo sa imong pagtuon sa medisina og thalassemia. Kining thalassemia, but pasabot ani nay abnormalidad sa configuration o sa porma sa imong red blood cell. Structure niya ba, no? Munay thalassemia. Nasa ta gitawag og nutritional nga nga anemia. Ang pinaka-common ani labi na sa mga nabdos kining iron deficiency anemia. Kay gawa gamay ra ang imong iron intake, no? Labi na kung buntis ka, kay magkinahanglan man kag daghang iron para nimo ug sa para sa nagtubo ni mga baby sud sa imong tiyan. Maka-cause pog anemia kining kuwang ka og vitamin B12 ug folic acid. So akong ikasugyot, I'm sure that sa Davao de Oro, sa New Bataan, daghang mong mga kamunggay da, no? Kaon og daghang kamunggay, o naay karne nga red meat, maayo maayo na. Kanang ampalaya, naa na sa inyo. Kining beans, kining dark green leafy vegetables, no? Daghan na diha sa Mindanao, nga mga kuan, no? So, usap po sa hinungdan nganong giabunuhan kog dugo, basin og daghan ang gawas nimong dugo, na massive ang imong bleeding na itong pagpanganak nimo, no? So mao tong giabunuhan ka. Dili because kay sige kag kaligo na itong dalaga pa ka. Sa kung balikon, walay relasyon. Nga maligo ka ana sa una ra to nga bisan ganing uban magrigla di ko na maayo magligo, maayo gani na maglimpyada hinuon gani, no? Mga sa una pa tong mga panahon, mga tuo-tuo, no? So ikaduhang pangutana ni Angelia, nganong gidugo man dayon ko pagkahuman nako og panganak? Tinuod ba nga basta kuno dugon dayon human manganak ang usak babae, sundanon kini o magsigi og panganak? Murag dili ka po, no? Ang normal gyud nga ingnon ta pagrigla human manganak, mga 6 to 8 weeks. Mga 6 to 8 weeks, mga usa ka buwan ug tunga ngadto sa 2 ka buwan. Magsugod na ka og rigla after sa delivery. But kung malungger ni siya kung nag-breastfeeding ka, no? Kay ma-alter man ang imong hormonal balance, no? So ako ang ikasugyot nimo, Angelia, diha sa New Bataan, Davao de Oro. Iwa pa man gyud ko makaana da ng inyo. I'm sure na ay nag-practice diha nga mga OB-GYN. Go and consult an OB-GYN. Maybe not menstruation ang ingnon ta hinungdan. Kay usually ang first menstruation after delivery, unusual gina siya, dili kasagaran. Ngano man, tungod siguro kay posible sa pagbuntis nimo, pag deliver mo na mga blood clots dihang nahibilin, no, mga apol-apol. Nya ang imo pong uterus murag mo cramp, no? Kay mo ta, baga pa ba yang lining ana? Nya naa na siya gitawag na to heavy than usual nga bleeding. So mag-expect gud ka nga naa na ingon ana. Ako balikon, ang normal nga menstruation right after delivery will be 6 to 8 weeks. Maghulat ka ni ana. Ayaw dayon pag-expect nga magkuan ka, magrigla ka dayon. So go and see an OB-GYN para mahiling ka og kuan kay magtagna-tagna ko, alisod kayo kay wa gyud kita nimo, no? Okay, kani nga ako mga opinion lang, okay? Ikatulo nga pangutana, gi-withdraw sa akong kaipon dihang nag-sex me, unsa ka safe ang withdrawal? 18 anyos pa man ko, good ko. Di pag gyud ko pwede nga munabdos ko dayon. Unsa may safe gamiton nga birth control? Well, kanang withdrawal sa akong pakahibalo, di gina siya garantiya nga di ka munabdos. Kay kanang labi na mga bata pa ako, kusog pa kayong hormone level ninyo, no? Kining withdrawal, namo gyud gitawag og premature nga ejaculation. Kanang mga premature nga fluid, kanang semen, may contain sperm na na siya nga enough to fertilize your egg cell. So, ayaw pagtukod kay gi-withdraw na di ka mo buntis, no? Basin pag withdraw na humanag nang humanag ejaculate ang imong partner, posible nga buntis ka. So, ako ikasugyot, gamit na lang og laing pamaagi sa birth control, kaning rhythm, no? Kanang magpatudlo mo sa inyong OB-GYN ni, no? Murag di lang sila ko yung air kung saan ng rhythm kasi gamiton ni sa mga teenager, no? So, patudlo sa imong gani unsa man ng rhythm, no? Daghan mga condom, mga depo, injection, IUD, Ang mga pills, although naga mga bintabantayanan ani mga contraceptive methods, no? Magpa-guide mo sa inyong doktor, no? Ikaapat, og katapusan nga pangutana. Na-delayed ko karon og 4 ka buwan. Apan pag pregnancy test nako negatibo man ko. Posible bang masayop ning pregnancy test o manabdos dayon ko kay wala man ko girigla? Well, ang menses after delivery is unusual gid na siya kung balikon. Mga 6 to 8 weeks after delivery. Kaya kung balikon, uterine lining baga pa man gud na. Unya mag-shed off na siya. Maong paggawas murag daghan. So akay kasugyot, you repeat pregnancy mga after one week, or rather pregnancy test, no? You repeat pregnancy test after na negatibo ka. Ha? Nga naman tayo mga gito gantong presumptive signs and symptoms of pregnancy, no? Na siya. So mo go and see an OB-GYN para ma-repeat pregnancy test ka. Okay? So gihangak pa ko. Akong balikon, ayaw magtuo nga dili na tinuod ang COVID, no? Tinuod ang COVID. Gidivulge na maguni ni Atty. Eileen Bata, no? Kaming duha. Ah, ako di ko maulaw niyo mo share ani. Kaming duha na COVID mi, wala mi magdungan. Ako na itong January, siya karon bag-o lang. Na-admit ko dito sa Chong Hua Hospital og 2 ka semana. Pero kaloy sa Ginoo, wala man ko maabot sa punto nga na-intubate ko, no? Naka-recover naman ko. So pasalamat po ko sa inyong mga pagampo nga buhi pa ko hangtod karon. So ayaw mo to dili tinuod ang COVID. Kaya ako naka personal experience ko na ani. Dili lami, no? So gikan ka na mo diri sa Chong Hua, or rather DYSP, Radio Mindanao Network, Radio Bo Nationwide. Hinaot nga aduna sa kami nakutlong ang pagtulunan karong adlaw. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon ng pagpatronay sa among mga programa sa RMN. So, once again, hinaot nga aduna sa kami nakutlong ang pagtulunan. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Batan. Manghinaot, kamutuon ta aning COVID, ha? Kay kaming duha, naka-experience kami ani. So, once again, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw.